Mga bata na higa balik. Tana ta. Asa ta dapit? Padung pandisalan. Pandesal ni paingon lang, bawal kapan lang din. Sa man jogging na ta. Uy, hala. Shh. Ito yung nag-exercise, mga loves. Naglakaw lang oh. Walang takbo-takbo dyan. Wala. Lakad-lakad lang. Ano ni? Kasagbutan oh. Lunana te kinuha yung sugatan mo. Dulpo. Dulpo na. Ginoo. Praise the Lord. Ano, ikatulak ang pa. Sabi na kay katulad. Ay, ang akong tiil katol kayo. Morning, ipaildi mailan nga mo exercise ba? Nag-jogging kami, mga loves, pero ang pinunta is ano, ang sa tawag ani? Pandesal. Pandesal. Init pa, mga loves. Init, pila ka buok lang. Gatas at saka 8 ka buok. Ito. Gusto mo kaon mo pan? Dali, bit-bit mong pan oh. Uy. Luna, Nabasa na ba ito niya? Samtang init pa ba, bit-bit pan, kaon-kaon. Murag na murag ako. Thank you. Pwede mag-diet yun. Wala, init pa dyan yun. Init pa, mga loves, sarap. Nangurog ka na lang. Yung mga loves, sa practice kami. Ang mga moto. Ang poste, mga darling, oh. Nasa gitna, oh. Saan ka maghanap ng poste na ganyan, oh? O, diba? Nagtaligsik na kaya. May silupin. Kaya nagkasakit ako dahil sa ano, yung ulan pa ulan ba? Alas 5 na. 5. Bisa kayo dito na tayo, makapuyo eh. Dali na mo, ikapi na kayo. Dali na, ibabaw na bi. Di ka sa kadol po, isa ka na. Ang among sando, lit. Eh, Luna, kapuya daan ni Luno. Eh, galing daw no. Ha? Ang bilat na lang. Yang, dalaga na yang. Sunod, ani di na ko kagunit ko. Pagunit. Mulubot na lang yung bilubot. Ang puwet mo yang puwet. Mga loves, hanap kami ng ano, dentista. Kasi kailangan ko magpa-cleaning, late na. Ngayon ako aalis. And ngayon pa din ako magpa-cleaning. Diba? Grabe ka ano. And then, yung mga pamangkin ko din, ipatingin ko kasi mga sira ang yung ipin. Dalawa sila, no? Di na na, oy, kay mahal na. Si mama di na, mapinlan si mama. Magpapalit para ba itong washing? Talon dito. Ang sakit eh, oh. Kawawa, iyak-iyak man yan. Ano na, no? Dali tayo, bilhin naman ita. Oh. Ang dudi man daw na. So mag-impake na ako, mga loves, kasi layas na tayo. Wala na sila pang resist. Mangayo na mo. Ikaw pila tag pila may hatag ni mama nimo? Chicken 70. Mura? Sige, mura na. Unya ang imong pambilit eh. Ano? Duha, aji, 20. Unya ang imong kaon? Ano? 15. Usay di ka kaon? Ay, mga kaan ko. Siya lang, di sumulay. Nung dito pa mi, di sumulay. Jis? Unya ang pambilit eh, ana. Dala na. Oh. Kanang kuan na siya dan lahi resist na siya kanang Jis. 20. Ha? Say 20. Kaya ano niya, kaya ako rin gamay. Kamisay. Asa ang pares ani, ma? Ha? Ang pares ani. Ilalim. Ay, naa diri labhonon. Ah. Ito na laban sa Amerikot. Laundry ra imong gamit dito din sa imong balay. Oh, machine. Wapo man dili man ka magkuso di ay. Na, makalarga ko, ma. Unya, makalimtan akong hatag nimo ah. Bye-bye. Wala. Di na ko muhatag oy kay napuno ng bayad nila Liam eh, nagsinilas. Kung sandal Puno mo ko ya. pala si Wapo yung sandal. Mo to. Nagluto oy. Yan. Kasi may kasilos po di eh. Na naman kayo, na naman imo. Way kang bakukang. Wala na iha oy. Crocs. Kang Liam eh, nagabuslot. Luto nila siya mga oy. Kinsa ba nima di man ni ako. Kang liward man ni. Nara dyan si nanay. Oy, Tom. Drama yan. Ayan siya. Pamangkin ko. Hayang! Hayang yan! So, ito palang bahay, mga loves, no? Ano siya? Ah, yung kwarto. I-close ang kwarto. Ito siya. And then, nilagay ni mama lahat ng gamit. Ayaw, day. Tana, magkuha na magkuha nag dugo. Ipasulod si Liza na palit og dugo. Ice cream bago laya si tita. Gabriel, mag-toothbrush ha, human. Kato karamel. Karamel day. Ay, lami. Kaya mo kape. Ay, kano sa may kape, ne? Ay, flavor ba? Flavor. Bagong luto, mga loves, ano. Bago sa baso dito ba kabe? Ang bata po dito ah. Ulay sa Oh, pangana, oh. Pangana. Very good kayan. Ah. Kaya ako sa. Na. Kinsa pa mang bata nga wala dire? Kuhaan ako kay akong libre sa lain. Dili na kayo, guys. Bisa pa di ay. Sabi ko gano'n kay Tutay Ling. Hello, hello, hello. Sawa din yung tutay. Sa una. Di kang kamarin. Kang? Nadinog kang kuan, adong. Ano oh. Butang na sa refresher din. Tugot po itong mga hinanggaw. Matulog to? Ay, tulog ay. Wala po na. Alo na, napay pa dire. Taga na. Gabi na. Nagpila? Ha? Ay. Shalbaro, Shalbaro. Naana na ilatek? Okay, butangan na siya gas. Ay, nindot tong kanang iana ba yung ana. Nana, gikuan na, diretso na padagan na si kuan, latek na. Na na? Mao na ni sa una perti mang dakuan ni sa una. Dako kayo ni ana, anang dako jud kayo. Gani oy, murag ligo unya na ana na sila ilang lagay ibutang mga kuan. Nga itlog. Saga kuha mo. Wala na ana latik. Wala na gani. Oo, gamay. Oh, kuha mo isa. Lang, kuha ka lang. Tulo. Doon na. Ano na? Di ko kanila nga mo. ah. Parehas ba noon? Ha? Parehas na ron? Ang buhatan ng lagsuman, kanas Burawan. Kapangutahan sa mahal kung pilay kuan. Kanang ilang sweldo ang buwan. Ito ba? Salbaro, mga lab. Malo nga to, Jis. Kayo ang kuan.